ba? Huwag ako ikabang sa mong pare. Ako na binigadlaw. Buntis ka ba din mga asawa mo? Maluoy taon ka. Maluoy ka, David. Ay, nasa diya eh. Alam mo yan eh. Kena, ambak bin kay harus masulur ako sa Amanda. Ambak ya, makamatay. Hala, katawa na ka. Ako anak, klaro kayo. Ikamang na ni pare akong niyaging si Mana. Agoy! Muha lagi ni David ba? Muha gini. Muha na gini anak. Ayaw, di ma. Naong na, Bin. Ay, naong na din siya eh. Salamat, David. Mag-ipo lang yun sa Bin. Sus, dinaog dito bagak. Uwa dyan rin. Ambak, uwa dyan maghikog. Ulit na, uy. Salamat kay Bin. Dinaog na yung bana. Kiss me.